Sirach 24. Patalinghugi ang kaalam. Mapagarbuhon siya nga nag-awit sa iyang kaugalingong mga pagdaig kaliwala sa mga Israelita. Ang iyang kaugalingong katawhan diha sa tigom sa labing halangdon, diha sa atubangan sa iyang mga panon. Ako ang pulong nga gibungat sa labing halangdon. Gitabunan ko ang yuta sama sa usa ka gabon. Nagpuyo ako sa kahitasan ang akong trono diha sa usa ka lindog nga panganod. Nag-inusara ako sa paglibot sa kapanganuran o sa paglatas sa kahiladman. Nagmando ako sa tibok yuta o sa mga balud, sa lawod, sa tanang nasod, sa tanang katawhan. Nangita ako sa tanang dapit o usa kaluna nga kapahulayan, usa kabahin sa kalibutan diin makupuyo ako. Unya ang akong magbubuhat nga maoy nagbuhat sa tanan, nagmando kanako asa ako magpuyo. Himua ang imong puloy-anan didto sa Israel. Ang mga kaliwat ni Jacob maoy mahimo nimong katawhan. Iya akong gibuhat sa eternidad sa wala pa magsugod ang panahon. Ug mulungtad ako sa tibok eternidad nga umaabot. Nag-alagad ako kaniya didto sa balaan nga tolda ug unya naghimo ako sa akong puloy-anan didto sa bukid sa Sion. Gipapuyo ako niya didto sa syudad nga hinigugma o gihatagan ako niya awtoridad sa pagdumala sa Jerusalem. Migamot ako diha sa usa ka dungganan nga katawhan nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Mitubo ako sama sa tag-as nga mga sidro sa Lebanon, sama sa mga sipres sa bukid sa Hermon, sa mga kahoy nga palmera sa Egadi, sama sa mga rosas sa Jericho, sama sa matahom nga mga kahoy nga olibo didto sa kaumahan, sama sa mga kahoy sa patag nga miturok sa tampi sa katubigan. Ang akong gininhawa naghatag og alimyon sa sinamon, sa mahumot nga agwa o sa labing maayo nga mira, sa estatira unika o sa galbano, sa mahumot nga insenso sa balaan nga tolda. Ingon sa usa ka tugas nagpakaylap ako sa akong mga sanga nga manindot. Sama sa paras naghatag ako og nindot nga mga salingsing. Ang akong mga bulak muhatag og daghang matahom nga mga bunga. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gusto kanako, og kaon kamo hangtod nga mabusog kamo sa akong mga bunga. Hinumduman ninyo ako nga mas tamis ug maayo pa kaysa dugos. Kana ako og magpangita pa kamo, imna ako og mangayo pa kamo. Tumana ako og dili gayud kamo maulawan. Buhata ang akong isulti ug malakay kamo sa sala. Ang kaalam mao ang balaod. Ang balaod nga gisugo ni Moises kanato nga atong tumanon. Ang kasabutan sa Dios nga labing halangdon, ang sulundon sa mga sinagoga sa Israel. Ang balaod man napuno sa kaalam ug nag-iwas sama sa suba, sa pison, sama sa tigres sa panahon sa tigpamupo sa bunga. Diha sa balaod nag-awas ang maayong panabot sama sa Euphrates, sama sa Jordan sa panahon sa ting-ani. Migilak kini sa mga pagtulon-an sama sa Nilo, sama sa Gihon sa panahon sa tigpamupo
sa mga ubas. Ang unang tawo nga gibuhat wala gayud makaila sa kinatibuk-an nga kaalam, ug ang katapusang tawo sa kalibutan dili usab makatugkad kaniya. Ang mga panghuna-huna diha sa kaalam mas lapad kay sa lawod ug mas lalom kay sa kahiladman. Sama ako sa usa ka kanal nga nagdala sa tubig gikan sa usa ka suba ngadto sa usa ka tanaman. Ang akong tuyo mao lamang ang pagpatubig sa akong kakahuyan o sa akong tamnanan sa mga bulak, apan sa wala madugay ang kanal nahimong suba ug ang suba nahimong dagat. Busa gitanyagan ko kamo sa akong kahibalo. Giisa ko kini aron ang iyang kahayag makita sa tanang dapit sama sa adlaw nga nagsubang. Ingon sa usa ka propeta nga linamdagan, gibubo ko ang akong mga pagtulon-an aron ang umaabot nga mga kaliwat makapahimulos niini. Palihog hibaloi nga wala ako magbuhat niining tanang malisod nga buhat alang lamang sa akong kaugalingon, kundili aron pagtabang sa tanan nga buot mahimong maalamon.